Kinsayandam nga muday sa tumbuya Dios. Amen. Musinggit og praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dalaygon og silimbahon nato ang Dios mo igsoon. Amen. So andam na ta muday sa tumbuya Dios. Amen. Hallelujah. Nang atong karon nga kabuntagon, atong duulon. Amen. Upan sa pagpasalamat. Igtaygo nato siya sa espiritu ug sa kamatuoran mga igsoon. Amen. Hallelujah. Atong katawhan ang magaduol. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Jesus. Oh. Magaduol kami. Karihin mo, Amahan, upan sa pagpaubos sa among kaugalingon. Magadul, maghaduol kami. Yes, Lord God, hallelujah. Karihin mo, Amahan, upan sa pagpatas. Yes, Lord, hallelujah. Sa among mga pagdaig, magasinggit, mag-aawit, sa pagmaya, magadaig, magalukso, magasayaw, mga kamot ikabayaw, magasinggit, mag-aawit, sa pagmaya, magadaig, magalukso, magasayaw, pangalan mo ikabayaw, Jesus. Diyos, pagadaygon ka, pagadaygon ka. Yes, Lord God, hallelujah. Pagadaygon ka, pagadaygon ka. Yes, Lord God, hallelujah. Duol kami, karihin mo, Amahan, upan sa pagpaubos sa among kaugalingon. Magaduan. Yes, Lord God. Yes, Lord, hallelujah. Karihin mo, Amahan, uban sa pagpataas sa among mga pagdaig, magasinggit, mag-aawit, sa pagmaya, magadaig, magalukso, magasayaw, mga kamot ikabayaw, magasinggit, mag-aawit, sa pagmaya, magadaig, magalukso, magasayaw, pangalan mo ikabayaw, Jesus. Pagadaygon ka, pagadaygon ka, pagadaygon ka, magpasalamat, magpasalamat kami kanimo, Ginoong Jesucristo, pagkamaayo mo, niani kaning kalibutan, aron kami may kaluwasan, angayan ka nga pasidunggan, diligid kabayran, diligid kabayran, ang kaayo mo, dili mahitupngan, ang kaaniyak mo, Ginoong Diyos na labing gamanan, labaw ka sa tanan,
Lawatang among mga pagdaig. Yes, Lord, hallelujah. Oh, yes, Jesus. Pagkairaba niya sa imong trono. Mahimaya ka, mahimaya ka sa pagsimba. Magpasalamat kami kanimo, Ginoong Yesu Kristo, pagkamaayo mo. Miani kaning kalibutan, aron kami may kaluwasan. Angayan ka nga pasidungan. Nagdiligid ka ba na, yes Lord? Yes, Jesus, kaayo mo. Upili mahitugnan ang kaanyag mo. Ginoong Diyos sa labing gamanan, labaw ka sa tanan. Angayan ka, pasalamatan. Luwatang among mga pagdaig, ingon sa mahumot nga insinso. Pagkailaba niya sa imong trono. Mahimaya ka, lawatang among mga pagdaig, ingon sa mahumot nga insinso. Yes, Lord God, hallelujah. Pagkailaba niya sa imong trono. Mahimaya ka, mahimaya ka sa pagsimba. Yes, Lord, hallelujah. Mahimaya ka kayo, Diyos, sa among mga pagdaig, pagsimba nga na kanimo, Diyos. Hallelujah. Yes, oh God, hallelujah. Yes, oh God, hallelujah. Yes, Lord, hallelujah. Kami nagaduol upang sa pagpasalamat. Nga na kanimo, Diyos, tungod sa imong pagkamaayo sa matag-usanon kakinabuhi. Tungod sa imong mga pulong nga kanunay, nagalig-on, nagapahinumdum nga ni kanamo, O Diyos. Nga kami, O Diyos, imong gidasi, Ginoo, sa pag-alaga di kanimo. Pinagi sa mong mga mensahe, O Diyos, na mga gawin mong pulong, O God, nagalig-on nga ni kanamo, O Diyos, yes, Jesus. Ang pulong mo, Ginoo, kinabuhi sa matag usa nga mudang hop kanimo. Tubig ka sa katagbaw, tubig ka sa katagbawan, walay katapusan. Pagkaindot nga tagamtamo ng pulong mo. Ang pulong mo, Ginoo, kinabuhi sa matag usa nga mudang hop kanimo. Hallelujah. Tubig ka sa katagbawan, walay katapusan. Pagkanindot nga
dagang tamon, gibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Bubuhi ako karon Ginoo, walay lain, hallelujah. Yesu Jesus, Dios ikaw, bala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Yes, Lord God, hallelujah. Ang tulong mo, Ginoo, kinabuhi sa matag usa nga mudangop kanimo. Tubig ka sa katapawan, walay katapusan, pagkarindot nga dagang tamon, gibati ko asawan sa tubig mo. Uwi ako karon Ginoo, walay lain makatagbaw, Diyos ikaw, bala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Puna ko, nagbawa ko sa tubig mo, o Ginoo. Muna ko, nagbawa ko sa tubig mo, o Ginoo. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Bubuhi ako karon Ginoo, walay laing makatagbaw, Diyos ikaw, bala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Kanimo lang ako magadahi, kanimo lang igatupaw ang tingog ko, ang presensya mo ang kalipay ko. Kanimo lang ako magasanti, kanimo lang. Yes, Lord God, hallelujah. Kanimo lang igatupaw ang tingog ko, ang presensya mo ang kalipay ko. Kanimo lang ako magasampi, ipanagtiya mo na ang kinabuhi ko, sa wala pa ako matawo. Ang pagkagamhanan, pagkadako mo, akong ipasigar po. Kanimo lang ako magadahi,
Hari mo lang ikatupaw ang tingog ko, ang presensya mo ang kalipay ko. Hari mo lang ako magasampi, hari mo lang ako maladaig, hari mo lang ikatupaw ang tingog ko, ang presensya mo ang kalipay ko. Kanino lang ako magasampi, amahan ko. Kanino lang ako magasampi, amahan ko. Yes, Lord, hallelujah. Yes, Jesus. Kanimo lang kami magadaig, Diyos. Kanimo lang kami magasimba. Oh, yes, oh God. Hallelujah. Yes, Lord, hallelujah. Yes, Lord, hallelujah. Yes, Jesus. Kumukang pasalamatan, Ginoo, sa imong pagkamayo sa matag usa ng kinabuhi. Ang imong pulong nga nagahatag ayo kinabuhi nga ni kanamo, nagahatag kaluwasan nga ni kanamo, Ginoo. Salamat ni Hana, O Diyos, nga kami usa ka binuhat nga imong gipili aron nga imong pagaluwason, Ginoo. Kaya wala sa daghang mga problema, mga pagsulay, imo kaming gidasig, Ginoo, pinagi sa mga pulong, Ginoo. Imo kaming gilipay, Ginoo, sa mong pag-alagad nga na kanimo. Yes, Lord. Hallelujah. Doon na mga paglutos. Apan, Lord, ikaw, O Diyos, nagalig-on nga ni kanamo nga kami, O Diyos, mapadayon diya sa mong pag-alagad kanimo, O Diyos. Salamat, Lord, mga takos ka gayud among pagadaygon. Takos ka namo nga among simbahon, Ginoo, sa matag usa ng pagkinabuhi. Tungod kay Ginoo, may gugmaon ka nga ni kanamo, O Diyos. Bisan doon na kami mong kalapasan nga among nahimo. Apan, Lord, ikaw gayud, O Diyos, padayon na nahigugma nga ni kanamo, Lord, mga nga amo kang pagadaygon simbahon sa matag usa ng pagkinabuhi, Ginoo. Lord, ini nga mga orasa, O Diyos. Salamat, Lord, sa imong pagpakiguban ni kanamo, Ginoo. Salamat, Lord, nga matag usa, Ginoo, imong gipasinati sa imong gugma, Ginoo. Pero nga kami nagadayeg, Lord, among nasabtan mga lyrics ni, O Diyos, puno sa mga pagdayeg, puno sa gugma ni mo, Ginoo. Hallelujah. Salamat, Lord, takos kagayad nga among pagadaygon pagasimbahon, O God. Ang tanang doon na bimaya, O God, pasalamat among ginatugyan, ginabalik diya kanina, tanan, sa ngalan ni Jesus. Amen. Palakpakan itong mga Diyos. Hallelujah. Yes, Lord. Dalay ko ng buhi nga Diyos. Amen. Amen. Mayong buntag, may son. Amen. Ayo. Sabay tao na rin. Amen. Mayong buntag. Amen. Amen. Namday tao day. So, minsan nagmalipayon nga niya karon riya. Sing dito, hallelujah. Hallelujah. Isa na. Sige, hallelujah.
Hallelujah. Amen. Sayod ko igsoon nga ang tumungyod anong nga ni kadre kay nalipay ka tungod kay adlaw na pud sa Domingo. Amen. Aron nga makapaminaw na pud sa mga lapas bagong pulong diya sa atong buhi nga Dios. Amen. So mga igsoon, so ilangay-langay nasayon naman gyud mo sa akong bahin riya. So kinsa ka tong buto-buto diya nga dughan nga andam mubarog mutindog aron nga iyang i-testify kung yun sa siya pag amuma yun sa kaigsoon pag yun sa ka pagtabang sa Ginoo di pakitaan ba kaniyag milagro niaging simana o ang Ginoo kanang nagpakita kay bulungan nga kanimo isugi na igsoon ayo na tipik-tipigi diya. Amen. Ay samtang nagsugid ka ni ana ay mong balay dito sa langit ipanday man. Amen. Na magsoon, our labor in God is not in vain. Kisay mo una. Pasalamat ko diya sa tumbuhi ng Diyos tungkol kay yatagan ang buta niya baong simana nga sa gubangon. Amen. Bago na pong victorious weeks nga kanang makiguban ang Ginoo nga ni kanato. Bago na pud nga adlaw din makita tag mga kaibulungan mabuhat sa Ginoo. Amen. O bisan pa niya tong isa ka adlaw gisabay mo ko ni Brother Kevin sa ilaha dito ang kuan ila kay Daryl. So salamat kay ang Ginoo gyud mo gyud nagproteksyon ngani kanamo ikan pagbiyahe ikan driya paingon dito sa Laingod. Salamat kayo kay ang Ginoo gyud nakikuban bisan sa hapit matimbuhang hapit kay kanay laging magsigig tudlo-tudlo sa kilid hindi nakabantay sa unahan. So napasalamat mi sa Ginoo kay katura nga hapit lang wala gyud ni maunsa. O salamat kay naabot mi dito nga safety o nagmalipayon pod. Uban ang kalipay. Mga may kamuti dito. Nya sorry mi dito sa yang asinda. So kalay ko ng buhay ng Dios bisan pa sa matag adlaw, matag oras minuto nga ang pagsulay mo abot ni kanako ang Ginoo gyud nagaligon og magyoy nagagiya ni kanako. O ginabalik na ako ang tanang dungog himaya nga nasa tumbuhay nga Diyos. Kinsay mo sunod ikson? Okay, may buntag sa tanan, may ison sa makausa. Hallelujah. So, di na ito kawangon ang pagpasalamat ng tumbuhay nga Diyos. Sa iyong kayo, sa aming kinabuhi. Tinawag ito mga ison, iingon ni Brother Christian. No? Inilagay, sige, explain. Pagkaman, liko na day. Manang, kapit, gamera, layar ay noon. Salamat sa Ginoo sa nag-prediction sa mga kanamo. Sanog pag-ato na dito sa kakapoy, pagkauli. So, kami gilawas. Salamat gyud sa Ginoo. Nanusap kita, no? Nagakitay na puta karon no nga adlaw sa pagday bisanog may bati nga mga ngatian ginagmay. No, pero udayon lang yun damay so no sa pag paglagay das ng mga Diyos. Salamat sa Ginoo sa kalipay nga yatag hindi ka nako sa paglagay di kaniya. Pinasig pa yun na may mga problema
pagsulay, no? Pero nagid siya nagiguban nga kanako nagatagbo sab sa mga paginanglan. Gani ka nga tingad ni semana gani sugod lagi ang amo. Nga magasiipog ko. Ano salamat sa Ginoo sa iyang pagtubag sa mga pag-ampong. Ampong ginako tanga musugot si Boss Albert. No nga masing iko. So lagi nakoy bayran tong yuta lagi. Utang disoro-soro na mo dito itong Bernice. No? Ano nga sa kasata mo sa mga busay dito. Sagog na ikakapoy. Gani, ang lingatungan ba yung dito sakit kayo matandog. Mapakan ako kung matiis, sakit kayo. Dito po sa bukton. So, bisan pa man yan na, ang kalipay, nalagyan po ni Son. Ang proteksyon niya, hindi ka namo. Padong pauli, nagyod mo yung Son. Magkatawa ko may Son tungkol sa pangkauban. Mura ng patidit. Hindi ka pa lumuna o bakilid. Murag Jesse ito na yagi. Murag arang-arang lang. Hindi ko giglawan. Pero hisay mo payat. Padidit. Hindi mo gawin. Grabe yung taan eh. No? Sama nga wa may maana do bukid so manong ga dili sa di kabalo mo naog. Way kagunitan abot yung sabon. Ano salamat sa Ginoo no. Sa pamanato walay mga disgrasya ang kanang mahog sa pangpang. No? Muna akong ipasalamatan sa Ginoo. Iyahan pinuhat itong nadapit no. Indot na relax ka, relax mo una ba. Tanaw sa mga bukid, no. Ligo-ligo may dugbusay so salamat kay sa Ginoo. Sa tanan yang gihimo sa kinabuhi. Kanamo, no. Nagaproteksyon gid siya sa moa sa mga pagbiyahe, pagpauli. Muna nga dalagon siya so wala katapusan no. Dungog himaya magpapasalamat akong ginatugyan sa yaha tanan. Tungod kay takos gid ang Dios nga magadawat sa mga pagdaig tungod sa iyang kayo gugma nga kanang dalagon siya. Jesus name. Amen. Hallelujah. Amen. So, napabayang pasalamat diya. Ayan na, connection. Napa ba? O, sige, wala na. Sa sunod na lang po kay napay Domingo ang nga di pang balik ang Ginoo. So, una, salamat kayo sa mga testimony. Glory to God alone. So, ato na ta sa pagpamati sa pulong sa tumbuhi nga Dios. So, anda mo na itong kasing-kasing atong huna-huna. Aron nga madawat jud nato ang pulong sa Dios nga dili ta makulang ng para parehas na mukhaon ta ba nga busog jud, dili ka nang dinalian, dili pud ka nang tapaw lang kaon kun dili fully loaded. So una Maigsoon atong andamon ato ang panudlanan aron nga mabusog jud ta og gihatag nako sa tumamulong sa atong Pastor Jeffrey Cañares. Okay, maayong buntag sa tanan. Amen. Kompleto na ba tadri? Murag wala lagi ang uban. Okay, so salamat tayo sa mga mibarog aron nga mapasalamat diha sa tumbuhi nga Dios. Okay, so matagusa ka nato aduna tay mga pagpasalamat diha sa tumbuhi nga Dios.
Siya lang gyud ang ato ang mapasalamatan kay tungod kay maayo man kayo siya sa atong bakinabuhi. Maayo ba ang atong buhi nga Dios? Sa tanang panahon maayo ang atong buhi nga Dios. So dili mo orasa, panahon na usab nga ato ang paminawon ang pulong sa Ginoo. Magapang nindog kita. Samtang ato ang pag-abrihan ng atong mga Biblia. Diya sa Mateo Kapitulo 28, Mateo Kapitulo 28, versikulo 1, ngadto sa ngadto kini sa 10 mga kaigsoon. Atong basahon kini. Okay, mao ni ang atong mabasa dinhi mga kaigsunan sa mga bersikulo. Unya milabay ang adlaw nga igpapahulay sa pagkakadlawon kadlawon sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena o ang laing Maria nagadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya sa kalit dihay kusog nga linog usa ka anghel sa Ginoo amikon sa gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod sa niini. Sama sa kilat ang iyang panagway ug puti kaayo ang iyang bisti. Nangurog ang mga gwardya tungod sa milabihang kahadlok kaniya o nakuyapan sila. Unya ang anghel mingon sa mga babae, ayaw kamo kahadlok. Nasayad ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilansang sa cross, wala na sa dinhi. Nabanaw sa sumala gayon sa iyang gingon. Dali kamo tanawa ang dapit nga gilubngan kaniya. Unya adto dayon og sultihi ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw sa og naguna kanila karon ngadto sa Galilea. Dito hibalag nila siya o ginumdumi ang akong gingon kaninyo. Busa midali siya sila pagbiya sa lubnganan nga may kahadlok uban ang dakong kalipay. Nalagan sila aron pagbalita sa iya mga tinun-an. Unya sa kalit misugat si Jesus kanila og mingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Miduol sila kaniya og mihikap sa iyang mga tiil og misimbak kaniya. Si Jesus mingon kanila, ayaw kamo kahadlok adtua ang akong mga kaigsunan ug paadtuan sila sa Galilea. Didto makita nila ako, magampo kita. May mayaon nga Dios. Ang ayan yung kao Dios nga mo ang alagaran simbahon, pagayukbuan. Kaya tungod kay maayo kay ka sa mong kinabuhi Ginoo. O gali karon o Dios panahon na usab ug oras nga kami mugahin og panahon nga na kanimo aron nga daygon imong pangalan o mupatalinghog muhatag panahon mugahin sa pagpamati diha sa imong mga mensahe. Salamat Lord. Nga kini imong mensahe nga among madungog karon Ginoo dili gyud makawang kundi makahatag gyud ni kanamo og dakong kahimuan sa matagusan mo ka mga kaugalingon o kinabuhi. Samtang kami mga pamati Ginoo, salamat sa Balang Espiritu nga mga pamuhat ngani kanamo sulod sa among makasing-kasing aron nga dili may mungkawang ang imong pulong kun dili mugawas kami o mahuman kami ni ining bulhaton o ni ining nga dapit o Dios, mugawas kami o Dios nga puno kami dinaa sa imong mga buluwanong pulong Ginoo. Salamat kaayo nga ikaw magapuno ngani kanamo o Dios. Panahon nga kami muhatag daw sa panahon sa pagpamati diha sa imong mga mensahe o Dios ni oras. Salamat Lord nga ang tanan may nadamo na gyud Ginoo aron sa pagpaminaw, pagpamalandong, sa pagdawat diha sa imong mensahe nini mga orasa o Dios. Dalaygon kayo ang imong pangalan sa walay katapusan. Kani wala ang tanang kadungganan kay mayaan mga pagpasalamat. Sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Okay, may buntag sa makausap pa? Amen. Malipayon ba ka nga ikaw aniya? Amen. Amen. So dako po kayo ang pagpasalamat mga kaigsunan nga natapos og nahuman ang ato ang unang anibersaryo last Sunday. Katagaan kitag maayong panahon sa Ginoo. Unya nanginubra ang ato ang pagkaon. Amen. Inana kanindot pag makita ang matag-usa nga adunay pagtinabangay.
Amen. Wa ka makabalo, wa ta kabalo nga ang uban di ay naa ditoy giandam. Na no? Kuya-kuyawan ka bisig kulang tingin pagkaon no. Pero di ay nahinubra mga kaigsunan. Amen. So inana ka maayo ang buhi nga Dios nga atong gilagaran. Amen. Kay bulungan sa og katingalahan mga kaigsunan. Busa dili gyud nato limitahan ang Dios kung aduna tay pag-ila nga na sa Ginoo nga sa gamhanan og supplier at huwag yung ihatag ang kinatibuk-ang pagtuo o pagsalig nato nga na kaniya kana bitang usa ka gatos ka mga pagsalig nato nga na kaniya makaigsunan kaysa adunay paghimuon lagi mga igsuon. Amen. Amen. Salamat kay sa Dios nga nagmalampuson ang atong bulaton last Sunday. Amen. Naglipayon ba ka nga naglampos na? Amen. Basing bayag naguol ka kay nakagasto ka. Unya, gikapoy ka ni atong adlawa na. Kay kung inana gadi ato ang kuan, gikapoy ta, gikapoy jud atong ana pangita putong bulhaton na nakagasto pa jud ko. Na kung inana ato ang aspeto sa tong kinabuhi, di jud maglorify ang Ginoo. Amen. Amen. Diha sa pag-alagad nato sa Ginoo maghago jud ta. Amen. Mugahin og panahon nga na sa Ginoo para pod nga mapakita nato nga na sa Ginoo nga doon tay effort nga kita tinuod jud nga nahigugma nga na kaniya. Amen. Kay dili lang kay kanunay nga nata sa yahay. Amen. Maglipay hinuon ta pag adunay mga bulhaton ni ana kana bitong muhagot ta bugasto ta diha nato mapakita nga kita nahigugma nga na sa Ginoo. Is privilege or opportunity nga mapakita nato nga na sa Ginoo kung kinsa ta nga nangalagad nga naha kaniya. Dili lang bitaw kana bitaw sige lang tag pangayo sa Ginoo pero kung ang Dios lagay mangayo nya mo musulti gani nga paghago pod anak murag wala na tay buhaton. Gusto natong ang Dios lang gyud ang motrabaho kanunay sa tong kinabuhi, maghago ang Ginoo, muhatag kanato nya kita wa day tay gihimo pod. So dili mapakita ang tinuod nato nga gugma nga na kaniya pag inana ta. Amen. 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 So sanglit karong adlaw mga kaigsunan, mga kaubanan natong mga kasimbahanan, nagalalaing mga kasimbahanan, nagisgot yun na sila karon mahitungod sa pagkabanhaw sa tuang Ginoong Jesus. Amen? Amen. Tungod kay usa ka kanabitong paghandom sa kamatayon sa tuang Ginoo katong Biyernes unya karon is ang pagkabanhaw. Wala nagapasabot nga katong Biyernes patay ang Ginoo. Kay daghan nag-ingon nga mahadlok sila mukaon og kuan karne kay basig dili matunawan. Hadlok sila mo biyahe kay basig ma-disgrasya sila kay patay ang Ginoo walay mo protection. Basig maunsa sila dili sila maligo kay basig malumos ba dinaa sa tubig sa bana unsa pa na diha no. So ana ang mga paglantaw sa uban. Pero kita nasayt nga kausara gyud namatay ang Ginoo. Amen. Kausara pud siya na banhaw. Kanang adlaw katong Biyernes og karong pagpahinumdum lang. Yan namatay gyud ang Ginoo. Unya na banhaw pud siya. Gali wala exact nga date nga mao gyud ang adlaw nga namatay siya og karong adlaw ba na banhaw siya. Gali pausab-usab gani ang adlaw. Amen. Amen. Sa Holy Week or ginatawag nato Biyernes Santo or Easter Sunday ang pagkabanhaw sa tong Ginoo. Wala gyud exact nga date. Kay kada paghandom lamang kung adto naman tay ginakuan nga adlaw. Amen. Unya mi-adapt lang ta kay wala man nay malipod. Kayuhan man na nga pagpahinumdum. Pero importante lagi mga kaigsunan kagikinahanglan matag adlaw ato ang paghinumduman nga ang Ginoo nga atong maluluwas namatay og nabanhaw. Amen. Dili lang kay sa panahon sa Biyernes nga may numdum ta nga siya namatay unya pagka Domingo na banhaw diya lang ta makahinumdum kundi sa tanang panahon jud nato pagahinumduman mga kaigsunan. Amen. Managingon sa Hebrews chapter 12 verse 2, looking unto Jesus, He is the author and finisher of our faith. Amen. Hebrehanong kapitulo 12 bersikulo 2 sa Bisaya nga pagkasulat,
itutok ta ang ato mga mata ngadto kang Hesus nga mao'y gisandigan sa atong pagtuo og tinghimpit niini. Apay sumpay mga kaigsunan nga atong pagatutukan. Unsay atong pagatutukan? Dili lang kay gatong atong hinumduman nga mo panalangin jud sa mo padato nga ni kanato kay mao na paglantaw sa uban nga nangalagan sila kay para madato lang. Dili day kana ang atong pagatutukan. Ang atong pagatutukan katubitang panahon nga wala sa musibog bisan pa sa iyang mga pag-antos sa krus. O wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay dito sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya og naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Mao ni ato ang pagatutukan di ay. Amen. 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 Dili lang day kita nagatutok nga siya mo panalangin jud, supplier, provider kay maura jud na ato ang naandan nga kinahanglan tutukan natong Ginoo sa tanan to pagkinahanglan siya mo provide. Tinuod man na mututok ta nga ang Dios mo panalangin jud ngani kanato mo tabang pero ato apong pagatutukan labaw sa tanan nga siya namatay para kanato. Amen. Namatay og nabanhaw para kanato mga kaigsuonan. Amen. Kay kung kana galing ato ang natagag pagtagad nga siya namatay og nabanaw, mas namor pud ta nga mahigugmaon nga kaniya. Amen. Amen. Dili lang kay sa mga material nga nahigugmata nga na kaniya, nahigugmata kay tungod kay mohatag sa butang nga ni kanato og pagkaon, kun dili labaw sa tanan. Ngano nahigugmata nga na kaniya kay tungod sa nagantos og namatay para kanato. Amen. Ha? Dili kay nahigugmata kay tungod kay gipanalanginan ta sa Ginoo. Ha? Dili kay nahigugmata kay tungod di atong panahon lang nga giproteksyonan ta. Dili lang kay nahigugmata sa Dios kay tungod di atong natay balatian giayo ta niya. Kun dili labaw sa tanan, higugmao na to ang Dios kay tungod kay siya kani adto nagantos namatay ug nabanhaw para kanatong tanan. Amen. Mao nay pinakalabaw nga to ang pagatutukan mga kaigsunan. Before pa pamato dinaa sa tuang text, basahon ako ning hello check. Okay? Mateo kapitulo 27 bersikulo 27 ngadto sa 31. Mateo 27 bersikulo 27 ngadto sa 31. Katong itong panahon nga ang atong Ginoong sa Kristo gibugal-bugalan sa mga sundalo. Atid na sa pagapatyo dinhi. Giyaga-yagaan sa verse 27. Gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa palasyo ni Pilato nga gobernador og dito gialirungan siya sa mga sundalo. Adunay palasyo ang maong gobernador nga mao si Pilato. Pero kini nga palasyo makaigsunan hagamay lang kaayo og gali mahanaw nga palasyo. Amen. Amen. Gidala ang atong Ginoong sa Kristo dito sa mga sundalo. Amen. Wala sila masayod nga kini nga Ginoong Jesus nga ang ilahang gibugal-bugalan adunay palasyo dito sa langit. Amen. Palasyo nga di mahanaw. Amen. Ha? Palasyo nga mulungtad hangtod sa kanturan. Ha? Gidala si Jesus Christ ngadto kang Pilato kay labaw man si Pilato, gobernador sa Roma. Ha? Wala sila masayod nga kini Ginoong Hesus muhatag og kaluwasan og ang tanan maluwas pagadalon dito sa palasyo. Amen. Nga walay kahangturan. Amen. Tan-awon pa jud nato ha. Verse 28 ang mga kalainan ba? Ha? May tungod sa mga butang opposition sa mga tao ni kalibutan na between Jesus Christ kung unsay ananga na kaniya. Verse 28, giubuan nila sa Jesus sa iyang bisti o gisuluban sa bisting check. Dagtong pula. Bisting dagtong pula. Ha? Mga pagbugal-bugal nga sa Ginoong Hesus ilahang gisuluban sa bisting dagtong pula. Unya giubuan nila siya, unya gisuluban og laing bisting nga dagtong pula. Sa ganing dagtong pula? Sa ganin
Unsay ko na ni pasabot ang dagtong pula? Pula nga na pagaitom. Ha? Gihubuan nila si Jesus sa iyang biste. Mga pagbugal-bugal, mga paggara-gara, nga kana bitong wala na namao. Mga binuang nga ilang gihimo nga na sa tuang Ginoo. Wala sila masayod nga si Jesus Christ maoy hinungdan nga ikaw o kitang tanan makabisti sa maong bag-ong bisti. Amen. Bisti sa pagamatarong, that is the cloth of righteousness. Ha? Anaa kaniya ang pagkamatarong aron ang tao makabisti sa laing nga bisti. Bisti sa pagamatarong, puti nga bisti, balaan, nga makapimuot ka na sa Ginoo. Amen. Igsoon ko ni Kristo kung si Jesus Christ ilang gibugal-bugalan, gikwaan o gihibuan o bisti, si Jesus Christ usab bisan bang inana man hinitabo nga na kaniya, gidawat niya kini aron ikaw ako kitang tanan makabisti og balaan nga bisti o bisti bang mga pagamataro makaigsunan. Dahil tabo kadto kaniya, iya katong gidawat kay gusto niya nga ikaw makaangkon og makabisti bisti sa pagamatarong pinaahagingan ha kaniya. Mahubuan ka sa pagabisti nimo nga pagadautan kaniadto o pulihan niya kini og limpyo na nga bisti mga kaigsunan kay si Jesus Christ kaniadto gihubuan o gibugal-bugalan. Amen. Amen. Tungod diya ikaw nakabisti og limpyo na nga bisti mga kaigsunan. Verse 29, og naghimo sila korona gikan sa mga sangang tunokon o gipahaom nila kini sa iyang ulo. Tanawa ra ha? Naghimo sila korona gikan sa sangang tunokon. Tunokon pa gyud. Ha? Ilang gimuhimo ni unya gipahaom nila kini sa iyang ulo. Kana bitong gitusok sa iyang ulo. Sakit-sakit jud, ha? Sakit-sakit jud to. Naliman gana. Matusok lang gani kag makahiya, sakit naman gani. Kana pang sanga nga tunokon unya ipatusok sa mundiri kinahinay kag patay ba torsion. Ha? So sakit jud kayo. Ha? Wala sila masayo nga kining Ginoong Hesus hari sa tanang hari. Amen. Amen. Adunay corona nga way katapusan. Amen. Kay tungod lagi sa pagbugal-bugal nila kay hari manggod ang pag-ila sa ubang mga tao kaniadto nga anak ang Ginoong Hesus. Mga pipila ka mga tao, muna naghimo po sila og corona nga gikan sa sangang tunukon, nagbugal-bugal yun sila. Unya nag-ingom pa yun sila, oh. Gipakutan nila sa iyang tuong kamot ang usa ka bugang. Nangluod sila sa iyang atubangan o gibugal-bugalan siya. Mingon sila, mabuhi ang hari sa mga Hudyo. Amen. Agabig pagbugal-bugal, no? Ha? Tanaawon pa jud nato ang ubos. Ang sapay na nahitabo din niya. Unya giludan nila siya o gikuha nila ang lipak o gibunal sa iyang ulo. Ha? Gabi no, gibunalan pa jud ang ulo. Ha? Unsa kay nahitabo ato sa ulo ni Jesus Christ? Ha? Gibunalan man nila ang ulo sa tuang Ginoo. Siguro aduna joy Paul play ni atong panahon na nga nasa ulo ni Jesus Christ. Bunalan good. Ha? Gibunalan. Unsa gibunal? Unsa gibunal? Lipak. Ha? Usa ka ni kadako ning lipakan ni. Ha? Gibunal nila nganha sa iyang ulo. Amen. Mga kaigsunan, nahitabo man ang pagbunal sa mga sundalo nga na kang Ginoong Kristo nga na sa ulo, wala sila masayod nga katong gihimo nila ang pag-antos si Jesus Christ ug ang pagpakamatay ni Jesus Christ dito sa krus sa Kalbaryo, napildi usab
ni Jesus Christ ang buhat sa kaaway. Amen. Daw sama ang mga plano sa yawa, mga kaigsunan, wala yun nagpadayon kay tungod kay gidugmok ni Jesus Christ ang ulo ni Satanas. Amen. Amen. Genesis chapter 3. Ito bitong giprophesy sa Dios kung sa'y mahitabo nganha sa yawa between the offspring of the woman, that is Jesus Christ, kaliwat sa babae. Siyempre, mahimo man yung kaliwat si Jesus Christ sa babae kay magkatawang tao man siya. Ano sa gingot din panahon nga na natagak o nakasala ang tao nga na sa Dios, adunay mga silot nga gipahamtang ang Dios nganha sa tao, babae o lalaki, apil pod ang bitin, ang yawa. Kung sa gingon sa Dios nga na sa bitin, o ang Ginoong Dios mingon sa bitin, tungod di ini silutan ka, ikaw lamang ang tanang mananap, ang mahiagom ni ining tungluha. Sukad karon magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan, o magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon ko magkaaway ikaw o ang babae, o mahimong kaaway ang imong kaliwat o ang iyang kaliwat. Dugmo ko niya ang imong ulo o paakon mo sab ang iyang tikod. Ang pagpasabot din nga propesya makaigsunan, gipaak sa yawa ang tiil ni Jesus Christ. Usa magatong mga pangitabuak katong mga pag-antos. Amen. Amen. Gipaak man sa yawa, that is mga pag-antos, pagsulay ni abot ni Jesus Christ kini adto, labi na ang kamatayon ni Jesus Christ, pero wala masayod ang yawa nga pinaagi di ay sa mga pag-antos si Jesus Christ. Gidugmok ang iyang ulo. Amen. Kaya ang plano lagi sa itong kaaway diha siyang pangunauna karon, haman dapit gani ang pangunauna nasa ulo. Amen. Gusto sa yawa nga ang tanang tao malaglag, mao ni iyang plano. Apan tungod sa kamatayon sa tong Ginoo, gidugmok ang iyang mga plano. Amen. Gidugmok ang iyang ulo ug wala jud nagpadayon ang iyang kagustuhan kay daghang mga tao nga misunod na karon kang Ginoong Kristo nga nakabaton og kaluwasan og kinabuhing dayon. Amen. Amen. Nasabtan nato, igsoon ko ni Kristo, ikaw karon naluwas tungod ang atong Ginoong Kristo kaniadto gibunalan sa mong lipak. Amen. Gibunalan ang iyang ulo, mga kaigsunan. Gidawat niya kining tanan kay naghuna-huna sa kanimo kanako ug kanatong tanan. Verse 31, human nila bugal-bugali sa Jesus, giukasan nila siya sa bisting dagtong pula o gisuloban sa iyang kagulihong bisti. Unya gidala sa gawas aron ilansang sa cross. Mao ni ang ilang gihimo kanito sa tuang maluluwas. Gidawat sa Ginoo ang tanan kini mga pagsulay, mga pag-antos, mga pagdagmal, pagbugal-bugal sa mga tawo nga na kaniya kay tungod naglantaw sa nga kanimo. Amen. Verse 20, chapter 28. Okay, paspasan nato ni. Katubitang panahon nga nabanhaw ang atong Ginoo. Sa tong teksto makaigsunan. Ato lang ni hisgutan gamay. Diya sa verse 1 ngadto sa verse 10, milabay ang adlaw nga igpapahulay o sa gingon diri magisgod ganitag adlaw nga ipagpahulay, Sabado na siya. Amen. Sabado. Unya sa pagkaadlaw sa unang adlaw, sa pagkaadlaw sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena o ang laing Maria nangadto arong pagtan-aw sa lubnganan. Gisusi nila ba? Miduaw sila. Dali nagdala ni sila og mga pahumot. Arong ilahang idihog na sa lawas sa tong Ginoo. Unya sa kalit, dihay kusog galinog og usa ka anghel sa Ginoo ang mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato og milingkod sa niini. Sama sa kilat ang iyang panagway o puti kayo ang iyang bisti. Nangurog ang mga gwalsa tungod sa hilabihang kahadlok kaniya og na kuyapan sila. Kung masahon na to ang John
Kay mao man ni among teksto pod ganiha, the same gahapon nga mga pangitabo pero lahi lang karon sa diri ang sa tong second service kay Mateo ta. So sila Maria ni ini wala jud kabalo tung kinsa ang nagligid. Amen. Pero di ay adunay anghel nga mao day nagligid. Kaya abi man nila gikawat ang patayng lawas sa maong Ginoo. Amen. Pero diri abi natog nakabalo sila Maria. Sumpay manggod tan-awa nato ha. Si Maria Magdalena ug ang laing Maria nagadto aron pagtanaw sa lubnganan. Unya sa kalit dihay kusog galinog ug usa ka anghel sa Ginoo ang mikon sa gikan sa langit. Giligid niya ang bato, milingkod sa niini. Kini mga pangitabua sa pagligid sa maong bato, wala pa sila Maria ni ini naabot sa lubnganan. Amen. Amen. Basahon nato ang tiyan. Amen. Unya sa kalit dihay kusog galinog ug usa ka anghel sa Ginoo nga mikon sa gikan sa langit. Giligid niya ang bato, milingkod sa niini. Sama sa kilat ang iyang panagway ug puti kayo ang iyang bisti. Niadtong tungura sa pagligid naa ang magwardya kay gipabantayan man ang patayng lawas sa tong Ginoo. Kay basi kawaton daw sa mga tinun-an. Nangurog ang mga gwardya tungod sa hilabihang kahadlok kaniya og nakuya pan sila. Tungod sa kahadlok, pangurog, unsay nahitabo sa mga gwardya? Nakuyapan sila. Nakuyapan. Unya ang anghel mingon sa mga babae. So niabot na pud ang mga babae niini. Amen. Ayaw kamo kahadlok, dasayid ako nga nangita kamo kang Hesus nga gilansang sa krus. Wala na sa dinhi. Nabanaw sa sumala gayud sa iyang giingon. Dali kamo og tan-awa ang dapit nga gilubngan kaniya. Unya atwa dayon og sultihi ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw sa o nag-una kanila karon ngadto sa Galilea. Nagbaktas ba si Jesus Christ? Nagsakay bag-asno para sa pag-una ngadto sa Galilea? Nasaita mga kaigsunan nga nabanhaw si Jesus Christ, kaya kayo niya nga mahimong espiritu. Espiritu naman yun po siya. Pero mapakita lang siya, lahi lang yun siya. Kaya nga naman, magunitan siya. Igamahanan man kayo siya. Amen. Ayaw ka mo kadlok na sad ako nga ang nangita ka mo kang Hesus nga gilansang sa krus. Wala na sa dinhi. Nabanaw sa sumala gayon sa giingon. Sa iyang giingon. Dali ka mo tan-awa ang dapit nga gilubngan kaniya. Unya atwa gayon dayon og sulti ang iyang mga tinun-an nga nabanaw sa og nag-una kanila karon nga ngadto sa Galilea. Dito hibalag nila siya. Usa gining word nga hibalag. Ang ganing words gani makita or makauban. Kana bitaw mura mo ka nang magkaistoryahan nay. Magka-meet mo. Meet na lang. Okay? Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Ano kay nga dili sa magduha-duha? Busa midali sila pagbiya sa lubnganan. Nga may kahadlok uban ang dakong kalipay. Nanagan sila aron pagbalita sa iyong matinun-an. Unya sa kalit bisugat si Jesus kanila og mingon. Ang kalinaw, maguban kaninyo. Miduol sila kaniya og mihikap sa iyang matiil og misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok at tuwa ang ako makaigsunan. O pagtuwa sila sa Galilea, dito makita nila ako. Amen. Sa nagdagan palanggani sila Maria sa unahan, wala po gisulti din pila ka kilometro ang ilahang na nadagan o nabaktas ba before pa nila nakita o before pa nila nga kanang bitaw nagpakita ang Ginoo kana kanila. Basta kay ang Ginoo nagpakita nganha kanila. Misugal si Jesus kanila. Unsa gingon ni Jesus Christ? Unsa gingon? Unsa gingon diri Nga ang kalinaw. Unsa gingon? Ang kalinaw mag-uban kaninyo. Amen. Kinsay naghatag kanato og kalinaw? Jesus Christ. Ang trabaho ba? Unsay makaingon ta bang diyan na ta magmalinawon, malipay. Once gani ang tao malipayon, malinawon na siya. Amen. Pero bisag nangalaga na ta sa Ginoo, banong kulang tag kalinaw.
Muna kung wa tay kalinaw, wa mo tay kalipay. Siguro maka-smile man ka pero pagpakitang tao na lang. Kayo sahay, mahimo lang tang malipayon o malinawon, kung kana bitaw natay kwarta. Sabi nagting sweldo na, ngisi dahin ka. Pero kung wa kay trabaho, nya wala kay kwarta, murag wa kay kalipay, bisag nangalagan na ka sa Ginoo nga ang tinuod mao nga naghataw kalipay, kalinaw ang Ginoong Kristo naman. Ha? Ang trabaho ba din makahatag ka na to kalinaw? Mabasa ba sa Biblia nga ang trabaho mo'y nag-ingon nga ang kalinaw maana kaninyo? Ha? O ang amo ba nagsulti sa tuwa nga mingon siya nga ang kalinaw maana kaninyo? Ha? Ana ba? Ang Biblia nagaingon ang naghatag ka na to kalinaw ang atong Ginoong Jesucristo lamang. Amen. Isaiah chapter 9 verse 6 mga kaigsunan. Ha? Kaya wala man tayo nabasa ko din ang si Jesus Christ. Dito bitaw sa itong gibasa nga. Kaniingon naman ko si Jesus Christ nga ang kalinaw, maanakan ninyo. So si Jesus Christ din ang kalinaw. Kaniingon naman siya nga ang kalinaw, maanakan ninyo. Basaw natin po kay Isaiah chapter 9 verse 6. Pakibasa kinsay makabasa din na. Isaiah kapitulo 9 versikulo 6. Pakibasa. Okay? Para din masahita nga siya ang atong kalinaw. Ha? Okay, kasi makabasa. Isaiah chapter 9 verse 6. Kay nataho alang kanato ang usa ka bata, ihatag kanato ang usa ka anak lalaki. Ug siya ang magmando sa tanan ug ngandan siya maalamong magtatambag. Diyos nga gamhanan, walay katapusang amuhan, prinsipe sa pakigdait. Amen. Kaning prinsipe sa pakigdait mo ni ato ang gipangita. Sa English nga pagasulat nini, He is the Prince of Peace. Amen. So, lain nga term for nga terminology sa pakigdait is kalinaw. Siya ang prinsipe sa kalinaw. Siya ang prinsipe sa pakigdait. Kaya naman, pinaagi niya, nahimo nga, aduna nakita'y panagdait nga ron sa Dios Amahan. Pinaagi ni Jesus Christ. O siya po ang kalinaw. Amen. Kalinaw o pakigdait. Managusara mga words pero pronalay murag gamay nga kuan pagsabot pero managsama ra. Nahimo na ta karon nga adunay kalinaw may tungod sa Dios o kanato. Kay kaniadto magkaaway man ta sa Dios tungod sa sala. Apan pinaagi ni Jesus Christ aduna na tay kalinaw karon na. Og ya karon kay nahiusa na mata sa Dios, aduna na pud tay kalinaw. Amen. Amen. Kung unsa man ang atong sitwasyon, kinahanglan ato ang pagadawaton. Kay ana naman si Kristo nga ni kanato nga naghatag kanato og kalinaw. Amen. Amen. Busa ipakita nato ang pagkamalipayon sa atong mga panagway diha usab sa tumaksing kasing bisan unsa man ang midangat kani kanato. Dili lang unta nga magmalipayon ta ba sa panahon sa sweldo. Amen. Sa panahon nga natay trabaho nga nindot kaayo. Dili lang unta niya na. Sa panahon man sa mga bulaton sa Ginoo, sama sa atong gibuhat atong Domingo, nga naghago ta, migahin tag panahon, nagasto ta, kinahanglan ipakita nato ang kalipay. Kaya nasahit ta nga diha sa atong paglabor, paghago, paggasto, ang Dios mo pala padalangin ra gani kanato. Amen. Ug muhatag og dugang nga kusog sa atong mga panglawas. Naghago man ganit sa atong mga trabaho. How many hours? Magkuan pa, overtime pa kay atong una-una lagi. Sweldo jud ni ato Napa overtime jud goy. Pero paghago na sa Ginoo, murag magduha-duha tag trabaho kay wa may sweldo nga atong nadawat. Wa ta masayod nga ang paghatag o gininhawa sa Ginoo maayong palawas sobra-sobra pa na. Amen? Amen? Amen. Nagluya atong lawas, pero giayo ta sa Ginoo, gilig-on ta. Sobra-sobra ang panalangin sa Ginoo. Kung nag-adlaw kag 500, sobra pa ang gihatag sa Ginoo sa imuha. Basig bayag 10,000 ang imong adlaw. Amen. Ang gininhawa nga dili ka bayaran. Ang makaigsunan nato karon nga nasa ospital, nagbayad oxygen. Napay ginatig nga tambal, etc.
Anong dili man ta magmalinawon, magmalipayon ang pasalamat sa Ginoo. Amen. Usay di lang ta magpasalamat sa Ginoo kung nanay sweldo. Salamat kay niini Ginoo. Kinana ko'y pangpatad sa last to. Lord, dako magugay ko plano God. Makadaog lang jud sa luto. Inana taw sa iba no. Pero dahil dili maayo. Amen. Amen. Lagi mga tao karong gipanalanginan, pag gipanalanginan na atag jud kog ties oy. Atag jud ko nga pastor. 1 million ko, gamayar din sa Ginoo no 100,000 sa 10%. Pag naan na, nakuha din kang pastor oy. Nako naman kay ni unya hiyaya ba? Naghago din na siya, daghan kay istorya. Palit lang nato ni grocery nato ni or magnegosyo ba ta pag naana takas-takas na yun. Naka mga inana nga kuan karon mga Kristohanon. Amen. Ana bitong dili lang nato i-mention ha. Ipadalanginan sila sa Ginoo ang bidako ilang negosyo. Nga nakadungog man pug mga wali po sa uban, kana laging about sa paghatag. Kay bisag unsa ra daw imong hatag, okay ra daw. Nya, okay ra man ang inana. Dapat unta gani kung dako kag na nakita ni ana nga bulan o semana ba, ihatag gyud nimo. Matays ano offering man na or wala ba mo nagtudlo og tays ano offering, love offering lang. O inana no, di mo man na love offering. Kinahanglan managsama ra gihapon. Mas mosamot tinuon kung love offering. Amen. Kay ilaha man kung pagsabot is muhatag raman di ay negosyante biya ko naatik man day ko ni atong pastor ni Agi day tayo sa offering napa ko love offering. Kalimot siya nga gipanlanginan man sa Ginoo, nasayangan hinuon siya. Mihawa siya kay diha ra siya sa love offering pwede ram day muhatag tag 1,000 unya nag 100,000 ang imuhang bulan. Ya binulan na nimo ang simbahan og 1,000. Dili ara ko kay di mo ko mapugos. Mo ba dan tinud nga gugma? Amen. Amen. Nimbalhin ka kay para dili lang ka makahatag og dako. Amen. Amen. Mo ni akong nadungog. Ha? Nimbalhin sila kung Suryano. Oh. Mo ba ni tinud nga gugma nato sa Ginoo? Dili no. Masabta nato. Naamay tayo sa offering, ihatag na para na sa Ginoo. Amen. O kaya hunaw na ang nagipugos ka. Amen. Ihatag na unibanan sa gugma. Kung wala may tayo sa offering, nagtudlo, kinahanglan mohatag ka sa tama. Imo pong balansihod nga kumuhatag og gamay ra, murag maulaw mo ko sa Ginoo. Amen. Patagapon ka. Amen. Dili kay mubalhin ka kay mutakas ka para di ka makahatag og dako. Muna sa laban na. Amen. Dili mayo no. Kinahanglan diya sa Ginoo. Ato po siyang kanang suklian. Kantanan, wa man nagkinahanglan og kwartang Ginoo. Amen. Wala na kinahanglan og kwartang Ginoo. Ang iyang makita ngani kanato nga kanabitong aduna putay pag-obey diha siya mga sugo. Wala na kinahanglan ang kwartang Ginoo kay gali wa gay sasayangi sa paghanaw ni ining tanang butang sa kalibutan, di ba? Amen. Amen. Nawon manginiyatanan. Kita ra matay lang sayangan. Hoy, Ginoo ayaw hadawa kay sayang kayo ako ang 50 ka hektarya nga yuta. Mura ko nagimuhag gikuan ko ara man nimo. Sa Ginoo ra man tanan. Amen. Ha? Amen. Angkon-angkon naman ang naatuan imo ang titulo. Amen. Wa magisayangi ang Dios sa paghanaw sa tanang butang. Ha? Musa wala sa nagkinahanglan sa imong bilyones o trilyones nga kwarta. Ang iyahang makita ang imong kasing-kasing. Amen. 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 Ug makatabang ka dinha sa paghatag nimo ni anang imong bahandi sa pagtabang sa bulaton sa pagpalambo. Amen. Mo na ang gusto nga makita sa Ginoo ug makatabang tangadto sa bang tao nga makabus nga nagkinahanglan sa tong pagtabang. Amen. Kinabanaw ang atong Ginoo, kinahanglan kita pod buhi kanunay ug adunay pagabanaw atong pagsalig ug pagtuo kanunay nga anak kaniya dili patay. Amen. Kinabanhaw man atong Ginoo, kinahanglan banhaw pud ta kanunay ato ang pagtuo ug pagsunod nato nga anak kaniya, atong pag-alagad nato nga anak kaniya.
Di ta magluya-luya. Amen. Kaya nga itong Ginoo namatay o nabanhaw, busa kita, kaya patay mata kaniya to, apan gibanhaw to sa itong Ginoo. Kinahanglan banhaw o buhit kita kanunay diha sa pag-alagad kaniya. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan mga kaigsunan. Mao kini ang pulong nga nagapahinumdum kanato nga gikinahanglan magpakita putag maayo nga sa tong Dios kalabing gamanan. Magapanindu kita. Let us pray to God. Pasalamatan usab nato siya. Sa tanan nga iyang gihimo nga ni kanato. Dalaygon ka Dios sa walay katapusan Ginoo. Takos ka nga among pasalamatan, pasidunggan sa tanan nga imong gihimo nga ni kanamo. Kay kung wala ka Ginoong Hesukristo nagantos na matay o nabanhaw, wala jud mi mahimo o Dios kalaglagan jud ang among padulngan. Apan tungod kay ikaw naglantaw nga ni kanamo, adunay nindot og taas nga plano nga ni kanamo. Kuna ikaw nagkatawang tao, andam sa pagdagmal, bugal-bugal, gumikan nga na sa mga tao, andam ka sa pagdawas sa mga pag-antos Ginoo, kamatayon nga dili unta mahitabo nga na kanimo. Gibuhat nimo kining tanan og gidawat, katungod kami giguman nimo pag-ayo. Salamat kay Lord, nga ikaw wala usab nagpabilin niya sa lubnganan. Nabanhaw ka Ginoo, kay gusto nimo nga kami mabanhaw pud o Dios. Diha sa mga tubangan pagbalik. Salamat Lord sa imong pagabuhaton pagyud sa mong kinabuhi Ginoo. Amo ging offer amo kinabuhi sa makanunayon, amo kinabuhi nga na kanimo. Kay ikaw maayo kayo sa mong kinabuhi. Magmalinawon mi kanunay o Dios. Magmalipayon kami kanunay o Dios, kay ikaw naangko naman namo sa mong kinabuhi. Dili lang kay magmalipayon mi sa panahon nga nami kwarta. Ado na minindot nga trabaho. Lord, bisag wala day kami gikaon Ginoo. Mapasalamaton kay mi nga kanimo og malipayon kami nga nalagad nga kanimo. Sama kang prophet Habakuk, nagaingon sa dinasa chapter 3, bisag dili na daw mamunga ang kahoy nga gera o dili na mamunga ang mga igos o mga matay ang kahayupan, magmaya gihapon siya. Magmaya gihapon ko, sumala basang gingon. Kaya ang akong Dios maumay ang akong maluluwas. Mapud ka na among buhaton Ginoo sa karong panahon na. Unsa man ang midangat kini kanamong Ginoo. Maabot man ang mga kapitos, kakulangon, kawaladon nga ni kanamo. Magpabiling jud mi nga malagaron nga na kanimo. Kay ikaw nagluwas nga ni kanamo. Salamat kay Lord sa imong gibuhat dito sa cross. Pinaagi ni anang naangkon jud namo ang tinuod nga katagbawan sa mong kinabuhi. O kami nangalagad ganha kanimo og naghulat diha sa mong pagbalik, Lord. Thank you so much, O God. Angayan ka nga among pasidunggan, pasalamatan sa walay katapusan. In the mighty name of Jesus Christ. Ang tanan mag-ingon og amen. Lapakan nato ang buhi nga Dios mga kaigsunan. Amen. Kaya ako sa Cristel sa kuan, sa offering. Amen. Napanalanginan para sa pulong sa Dios. Karong atak na. Amen na akong bahin mo ang pagwas sa to'y kanapulo, no? Ato yung ikinasing-kasing nga paghatag diya sa itong buhay nga Dios. Kay kinasing-kasing po siyang anihatag sa tuaw kusog ug maayong panlawas. Karon atong mga kantaon samtang kita maghatag sa kalipay. Muhatag sa kalipay, Ginoo. Muhatag sa kalipay, dihay sa Ginoo. Ang Diyos salik kaniya sa malipayong kasing-kasing. Gaampo ta. Labing balano gamana na mga Diyos, Lord. Salamat Ginoo sa mayong panahon ngayon mong ihatag ng Ginoo. Lord, ikaw magapanalangin Ginoo sa mga tao nga mahinatagon Ginoo nga kinasing-kasing nilang ginahatag nilang tibok nga naangkon nga kusog ngayon mong gihatag Ginoo. Lord, padayon ka magapalambo sa ilang mga ginabuhat sa matagadlaw Ginoo, silang panginabuhian bisan pa man silang mga trabaho Ginoo. Sa mga driver o God, sa mga kahayupan man kini nila gikuha Ginoo, ikaw gayud Ginoo Lord, magabalos kanila sa mga pilog gayud Ginoo Lord ka. Tungod wala sila mabuhat silang kinabuhi Ginoo kung wala
ang imong tabang Ginoo, ug ang paghatag nimo kusog ug maayong palawas Ginoo. Ining tanan Ginoo mo ginatuguyan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay, so maayong udto. Okay, murag na overtime tagamay no. Announcement nato. Okay, so karong Sabado atong prayer meeting no, murag wa man daw kaabot si Kevin diri ah. O jud ka nag-text mga dili ka kadto kay ako na lang unta. Okay. Okay, so prayer meeting nato na every Saturday 7 mag-start. Mga prayer request nato ato ang tabangan sa mga pag-ampo. So, dalaygon ang Dios sa walay katapusan, padayon ta sa pagdinasigay. I-share nato ang gospel sa mga kasilinganan. Amen. Amen. I-pray nato na, makaigsunan. So, moadto ta din na sa pag-close, makaigsunan. Atong awiton ang alang kanimong himaya after niini si sister. Okay, ang closing prayer. Indog tagdangan magsoon atong awitan sa makausapong buya Dios sa atong paglos atong papanibahon. Hallelujah. Alang kanimo ang himaya, alang kanimo ang pagdahi, gikan kanimo ang kusog, alang kanimo ang dumog, alang kanimo, alang kanimo ang himaya, alang kanimo ang pagdahi, gikan kanimo ang pusog, alang kanimo ang dumo. O Diyos ikaw, o Diyos ikaw, ikaw ang tinubdaning tanan sa matag adlaw sa among mga panginahanglan. O Diyos ikaw ang dalangpanan, kay ikaw man ang tinubdaning tanan. O Diyos ikaw, ikaw ang tinubdaning tanan sa matag adlaw sa among mga panginahanglan. O Diyos ikaw ang dalangpanan, kay ikaw man ang tinubdaning tanan, kay ikaw man ang tinubdaning tanan, kay ikaw man ang tinubdaning tanan. Yes, Lord. Hallelujah. Lord. Praise God. Gipasalamatan ug gipasindugan ka namo Lord nining kautuhon o God. Salamat Ginoo sa kalampusan Ginoo Lord sa amo ang panimbahon karon mo. Amen. Salamat Ginoo nga ikaw sa kanunay nagauban ug nagapanalangin ka namo o God. Thank you Ginoo sa mga pulong nga imong gipadala ani ka namo o God. Himuha Ginoo nga among mga kasing-kasing Ginoo nga madinawaton ato nga mga pulong God nga mahimo namo Ginoo nga guide sa amo ang pagkinabuhi Lord nga ikaw Ginoo magauban ug magapanalangin ka namo o God. Samtang kami Lord nga magapanguli sa among tagsa-tagsa ka mga panimalay God. Bless us Ginoo nga ikaw Ginoo magapadayon sa pag-uban ug pag-guide sa amo ang pagkinabuhi God for this week Ginoo. Ikaw Ginoo sa kanunay anasa mo ang mga taliwala Ginoo alang sa pag-guide sa amo ang pagkinabuhi o God. Salamat Ginoo sa tanang mga milagro nga imong ginapakita kanamo adlaw-adlaw Lord sa among kinabuhi. Salamat sa kusog Ginoo sa
Tanan Ginoo nga imong gihatag nga mga financial provisions Ginoo. Tanang kadungganan Lord ug kahimayaan among ibalik diha lamang sa imong buhay ngalan. In Jesus name I pray. Amen. Yes, I love you with the love of the Lord. Maayong